Mahing buntag mga idol, padong Daimig Alpine Village sa dahilan Bukidnon. So niagi mi diri sa Hingo Claveria Road, nahapit sa mining bukid ug kaning kahoy among magbidyo-bidyo sa pudmi. Unya kay 3 PM pa man ang check-in sa Alpine Village ato sa aming communal runs. Pag abot nam ni hapit mi sa tourism office, diyan mo to niagi na mi silang dalan nga okay kayo. Unya pag abot dito wa na nagdugay-dugay pa video dayon. Ilado na gid ini nga tourist spot kay daghan man kay tao pero okay ra kay wanang man kaayo. So mo to, pag humana mo diri, nangita mi kananan na abot mi aning yaka, kung sa English pa, sit on the floor. Nya kani lami kaayo diri pagkatilaw na mo silang pagkaon. Pwede pug ka maginom-inom, chat-chat, nya may gabi iko no na ako na ni banda. Ako din gibidyohan sulod sa yaka no, mo ni nindot kayong design. Shout out dai sa naghimo ani kay grabe kayo ni cute karon po kita ani. Humana mo kaon, adto kus gawas, ako na lang pud gibidyohan ang gawas sa yaka. So, wa namin nagdugay na. Ito na dayon mi sa Monastery of the Transfiguration. Kay mo, hapit mi kay magpasalamat sa mga grasya nga among nadawat. Pag human na mo sa Monastery of the Transfiguration, ibiyahe din mi. Padaw namin sa Alpine Village dahilayan. Niabot namin sa Alpine Village. Nag-process na dayon namong pag-check-in. Pag sulod na mo sa Alpine Village, ako din giuna og video ang upat ka cabin. Yan nindot ka yung design. Muratag na sa Switzerland. Time check de, alas 5 naman. So sirado na ilang mga rides, nya sirado na pud ang Cafe Salzburg Restaurant. Kay hapit naman mo ngit-ngit na ginahinay ni mig aginod. Nya pasulod na mi aning bag-ong restaurant diri nga ginganlan og Ricardo's. Nya pagsulod na mo dito, di pa kita mag-ol kay dako kilang parking space. Nya man ni gibidyohan ako ang gawas sa Ricardo's. Nindot kay lighting. Din ko ni sulod no kay gitutukan ako ilang exterior design. Asa day kamon, ambot lagi. So na itong mga idol ni aksyon na magkagutom ni sulod na mi. Wa gyud damha nga nindot madinig interior design. So nadugay na pud mig order. Plaster na gyud ming tanan. Nya birthday man sa pagumangkon, amo na din gipablaw si Bibiana kay excited na kayo. Happy birthday Yana. Pag human na mo kaon, nagbidyo-bidyo sa gamay, saka ko taas. Nya pag uli na mo, sus wa gyud damha nalimtan gyud na mo ang among payong. Nya, may buntag na pud mga idol. So, ang pinakauna namong gibuhat pag mata na mo, nibalik sa Mr. Carlos kay kwaon gid namo tong among payong. Kay naa na to'y sentimental value. Abot na mo dito, naaman day nagatang duha ka bukiro. So, nagulat na pud Miss Guardia, ayahan mo makuha. Salamat day, tuod Kuya Guard. Pagbalik na mo sa cabin, ang kadumdum ko, pa man di ko'y video sa sulod. So, karon i-room tour ta mo. Ayun mga idol, nag-open na pala ang mga rides sa gawas. Tana, mag-tour ta dito sa gawas sa playground. Why didn't you pay for this beat though? Pag human mo check out sa Alpine Village, nihapit sa Miss Antonio's Cafe. Legit gud ay mga idol, lami gid ilang mga drinks ug pagkaon diri. Yan nindot pagid tambayan. Ganahan pagid mga plantitas ug plantitos diri. Unahan mga idol, gihapitan day namo ning Kumaykay River Farm. Tanawa gani, ganahan lagi mo.
Sa sige na maglibot-libot og pusing-pusing mga idol, murag di aksyon na mo pug kagutom among tiyan. Tamo to nagsabot mi nga mohapit mi sa Del Monte Clubhouse. Na timing manggid mga idol nga naa day golf tournament so daghan gigig taon. Nakalinya pa gyud mi. So pag ingkod na mo mga idol, wa na gidugay pa orderan dayon. So mo ni among order mga idol na roast beef, roast pork, na blue marlin, then kaning spaghetti. Goods kaayo mga idol, must try gyud. Salamat sa pagtanaw mga idol. Hinaot nga nalingaw mo sa akong video.